Mga igsoon, din sa itong santos nga misa, ato sabi apil atong mga tagsa-tagsa ka mga pag-ampo, ingon man ang mga pag-ampo sa uban, alang usab sa kaayuhan sa mga masakiton nato ang mga igsoon, o alang usab sa tanan nga mga intensyon sa mga deboto o mga pilgrims ni Señor Santo Niño. Sa ngalan sa Amahen o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Magampo kita. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto og taniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Señor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios, nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan pinaagi sa imong larawan nga milagroso dinhi niining mga kapupud-an. Hinumduman mo kaming ugsod unga kining mga kabos nga mga kalag nga nagadaghop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa sa among hunahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Señor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, initang among kabubuton, linisang among lawas, santusang among kalag, buot kami sa tanan nga pagbutan mo. Tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugod, Señor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isigkataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa among butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapaiulibon diha sa pagsulay, mapaobsanon diha sa maayong kapalaran. Tudlaoy kami
hinigugmang santo ninyo sa kay walay bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubo sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad, ihatag ka namo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, mahigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa walay katapusan. Kini mong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kinutlo gikan sa kaduhang basahon ni Samuel. Sa ting pamulak ni adtong tuiga, ang panahon nga maoy ipanulong sa mga hari aron pagpakiggubat, gisugo ni David si Joab ug ang mga opisyal niya ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga amunihanon ug gilikusan nila ang Raba, apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Usa ka hapon ni ana, tapos mubangon si David sa iyang higdaanan, may pasupaso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya nakita niyang naligo ang usa ka babae nga gwapa kaayo, ug nagpakisusi si David mahitungod sa babae. May miingon kaniya, "Dili ba kini si Bathsheba man, ang anak ni Eliam, asawa ni Orya, ang Hitihanon?" Gipakuha ni David ang babay, ug miadto siya kang David, ug nakigdulog si David kaniya. Ning higayuna si Bathsheba bag-upang giundangan sa rigla, unya may pauli siya sa iyang balay, ug nanamkon siya ug iyang giingnan si David, "Nagsabak ako." Busa giingnan ni David si Joab, "Pareha kanako si Orya ang Hitihanon." Og ipadala ni Joab si Orya ngadto kang David. Sa pagatubang ni Orya kang David, gipangutana siya bahin kang Joab ug sa mga sundalo, ug nagpakisayod siya bahin sa gubat. Unya giingnan ni David si Orya, "Pauli sa inyo ug paglipay-lipay." Migula si Orya sa balay sa hari ug unya gipasundan siya regalo gikan sa hari. Apan natulog si Orya sa pultahan sa palasyo sa hari uban sa tanang gwardya sa iyang agalon ug wala mo pauli sa iyang balay. Sa pagsulti nila kang David nga si Orya wala mo pauli sa ila, giingnan ni David si Orya, "Dili ba gikan ka man nga nagbiyahe? Nganong wala ka man mo pauli sa inyo?" Og si Orya gidapit ni David, og mikaon siya og miinom atubangan sa hari, og gihubog siya sa hari. Pagkagabii, mihigda siya sa iyang higdaanan uban sa mga gwardya sa hari, apan wala siya mo pauli sa ila. Niadtong buntaga, gisulatan ni David si Joab og si Orya maoy naghatod niini. Gisulat niya kini, "Ibutang si Orya didto sa nagunang mga sundalo sa dapit diin nagpungasi ang panag-away, unya palayo kaniya aron siya mapukan og mamatay." Og sanglit gipalikusan man ni Joab ang siyudad, gibutang niya si Orya sa dapit diin may isog nga mga kaaway. Og nanggula ang mga tao sa siyudad og nakig-away kang Joab. Nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Orya. Ang pulong sa Ginoo. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo,
Araloy iyako, Dios, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat ug dautan sa imong atubangan. Aloy Panginoon, kay nakasala kami. Aron himuon kang matarong diha sa imong hukom, ug may katarungan ka sa imong pagsilo. Sa tinuray diha sa kasaypanan natawo ako, ug diha sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Padungga ko sa mga tingog sa kasadiya o kalipay, ang mga bukog nga imong gidugmok magsadiya. Ilingiw ang imong nawong sa akong mga sala, ug papasa ang tanan kong kalapasan. Maloy ka, Ginoo, kay nakasala amin. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos.
Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Og samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala nila masabti. Ang yuta maoy nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom, maoy muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, og unya ang busok nga mga lugas, og inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsamang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsamang sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini, sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kun itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinigdagko og ang mga langgam manugdon og magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang ubang sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinunan lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manindog sa dunay kalingkuran. Maayong hapon kaninyong tanan. Viva Pit Senior! Viva Pit Senior! Human sa duha ka semana nga kasaulugan, aduna pa ba'y nahabilin nga energy ninyo diha nga ania karon? Very good, no? Diring dapita ra akong nadunggan. Naa pa ba'y energy ang tanan? Very good, no? Mga igsoon, karong adlawa, atong gipahigayon ang hubo, no, sa balaang bata nga si Señor Santo Niño, isip pagtapos sa iyang kapistahan. Ang pungutana, nakawitness ba ang tanan sa maong hubo? Itaas ang kamot sa nakawitness kunobe. Ah, bot pasabot, kamong mga nanimba karon, karong adlawa, or kaninang alas 4 sa buntag, wala ninyo masaksihin, no, ang maong hubo sa atong imahe nga si Señor Santo Niño. Muna nga, kung wala pa mo ka-witness magani, no, balik mo tan-aw sa live nga misa kay dito gipahigayon ang maong hubo sa imahe sa atong Señor Santo Niño. Kay lahi ra gayud kung atong makita, no, ang maong kasinatian nga ang maong balaang bata gihubuan, giligo o gisininaan sa bagong biste, no? Kay maog yun na atong pangutana, mga igsuon, nganong kinahanglan man nato nga atong liguon, no, or atong hubuan ang maong Señor, nganong kinahanglan man atong liguon og alisdan og bagong biste. Nakaibaw ba mo unsay tubag ni Ana? Kaibaw mo wala? Ang uban nakaibaw siguro, ang uban abstain. Kay basig masayop niya sila kung mutubag. Mga igsuon, ang maong bata na ginahanglan sa maong hubo, na ginahanglan sa maong pagligo, o na ginahanglan nga alisdan or ilisan tungod kay siya tauman, no? Tungod kay siya tauman. Sa gikaingon pa ni San Agustin, awake mankind, for your sake God has become man. Pagmata katauhan, para sa inyong kaayuhan ang Ginoo na mahimong tao. Kay ngano man siya nagpakatao aron kitang tanan mahatagan sa maong kaluwasan. Amen? Amen. Busa mga igsuon,
dili gayud nato hikalimtan ngang atong Ginoo or ang atong Dios dili lamang siya Ginoo kundili tao usab siya. Muni ang rason nganong adunay hubo nganong liguon ang maong imahe o ilisan ang atong Senyor. Mga igsoon, susama ra ni Ana sa bata pakita no nga walay adlaw nga dili gyud ta maka duwa no. Ilabi na kung walay klase. Sa akong bahin mga igsoon, mao gyud ni ang dili nako makalimtan nga panghitabo diha sa akong kinabuhi no nga sa dihang bata pa kami wala gyoy adlaw nga dili mi magduwa. Ilabi na kung walay klase. Muna nga ang among ginikanan no, ilabi na si mama, grabe kaayo no. Kung tan-aw gani niya ting paniudto na no, tawgon dayon na niya ang iyang mga anak. Tawgon dayon mi niya. Pinasyaok pa mga igsuon, dili tong apason kun dili mo syaok ra siya kung kami tawgon. Muna nag-uli, nagkamuritsing in taong naong no. Sa wala mo biya pa sa balay, bagong ligo, bagong ilis, apan pag-uli, perti ng hugawa. Tungod kay tuaman nagduwa. Muna nga, nindot kaayo sudungon. Nga parte sa atong pagkabata, dili gayod malikayan nga kita mahugawan. No? Dili gayod malikayan nga kita magkadunsingot. Tungod kay nagduwa man ta, no? Adu naman tayo gika bisihan diha sa atong kinabuhi. Muna mga igsuon, kung atong tanawon ang sitwasyon karon, makaingon ta nga asa naman ang mga bata karon. Kung naata sa syudad nga kanang setting no, panagsaragyod ang mga bata nga magduwa-duha kauban ng ilang mga silingan. Basin hadlok siguro mga ginikana no nga kanang adunay mahitabo sa maong bata. Muna nga sa kanunay, naaragyod sa ilahang balay. No? Naara nagkanunay o lantaw, tuslok-tuslok na ng ilang mga gadgets din ha. Ang pungutana, healthy ba kini sa maong bata? Ngang iyang nahimamat, ang iyang nakauban, kanunay, mao ang mga gadgets, ang ilang mga cellphone. Wala na kadtong matawag nato no nga ang mga bata kanunay atua sa ilang mga silingan tungod kay nakigduwa. Adunay usa ka pahinumdom sa gatas mga igsuon nga kining gatas nga nido no nga nagingon nga I got stinky, I got dirty, but see, I learned. I got stinky, I got dirty, but see, I learned. Mga igsuon, dili nato kalimtan nga sa atong pagkabata, muagi gayod kita o kining mahugawan gayod kita. Pero sa higayon nga kita nahugawan, dinha usab kita nagkat-on. I got stinky, I got dirty, but see, I learned. Ingon ana ang atong Ginoo mga igsuon. Kay siya nagpakatawman, siya usab nahugawan. Pero dili sa hugaw sa sala. Kung dili kining mga mabulingan bitaw kana siya no, malapukan mga inana nga hugaw mga igsuon. O kay siya nahugawan man. Oh, sad ni ang rason nga nung kinahanglan siya nga hupuan, liguan o ilisan. No? Ikaw ba kunoy sa sugod pa lang sa unang simana sa January, kanunay na kang gibisita dinha sa mga hospitals, sa mga eskwilahan, sa mga prisuhan o uban pa nga mga establishmento, kinsabay dili magkadunsingot ana.
Kung mabuwad gani tagamay sa init, paningto na bagani kata, unsa pakaha siya no nga walay pahuway nga siya gibisita sa mga daghan kaayo nga mga establishmento aron ipaambit, ipakita nga sa iyang pagkabata bisan tuod siya nahugawan pero dinha usab kita iyang gilimpyuhan. Ugid na ang atong ibutang kanunay diha sa atong mga huna-huna og kasing-kasing. Muni ang kanunay natong timan-an mga igsuon no nga sa dihang si Kristo nahugawan diha usab kita niya gihinluan. Kung ato pa kaning palawman ang maong kasinatian kini nagpasabot nga sa iyang pagdawat sa maong pagkatawhanon dinha kita niya gihugasan, dinha kita niya giluwas nga kita magmalimpyo diha sa atong kaugalingon. Busa usa kadakong timaan nga kining atong rito sa hubo diin ang balaang bata nga si Señor Santo Niño diha siya gihubuan, gipaliguan o giilisan ingon nga dinha usab kita gihubuan, gipaliguan o giilisan. In other words, dinha kita niya gihugasan, dinha kita niya gihinluan sa atong pagka masalaypon. Kasa iyang pagdawat sa paong pagkatawhanon nahimahimo kitang balaan susama kaniya. Muna nga ato untang dawaton sa kanunay nga ang maong imahe nagmantala kana usab sa atong pagkatawhanon o sa atong pagkabalaanon nga ato untang puy-an diha sa atong kinabuhi nga kitang tanan kanunay mutuman sa iyang gipangsugo o iyang mga gipangtudlo dinhi kanato aron kita kanunay usab mahinluan o mahugasan nga kita muduol sa mga sakramento nga gihatag niya diha sa atong simbahan. Pamita na mga igsuon, malipay ko nung daghan kaayong mangumpisal tungod kay dinha nato makita nga epektibo ang maong pulong sa Ginoo kay kining mga tawhana na tandugman. Pero kung ugani, walay pila sa maong mangumpisal, luoy kaayo. Murabag, wala may epekto ang maong pulong o buhat sa atong Ginoo. Mao kana ang timaan sa usa nga ang maong pulong o maong buhat sa Ginoo mituhop gayod sa atong mga kinabuhi. Mga igsuon sa maong paagi, dinha usab mudako og mulambo ang atong gamayng pagtuo nga susama sa usa ka mustasa. Kung kiniusab mutubo, grabe usab kadako. Kung kinimutubo, grabe usab ang maong paglambo. Apan kining tanan, mahatagan lamang og katumanan kung ang atong pagtuo milambo og midako usab diha sa atong kinabuhi. Nga sa maong paglambo og sa maong pagdako sa atong pagtuo, kanunay misampit og miduol kita sa atong Ginoo sa maong balaang bata nga mao si Señor Santo Niño. Muna nga bisan pa man tuod sa atong pagkamasalaypon, bisan pila pa kita kahigayon nga nadagma diha sa atong pagkamasalaypon, unta dili kita malimot sa pagsampit, dili kita malimot sa pagduol kaniya nga sa higayon nga kita muduol og musampit kaniya, kita iyang kaluy-an aron kita iyang mahugasan og mahinluan. Nga sa maong hubo mga igsuon, dinha nato makita kang atong Ginoo nga nagpakatao tungod kana alang kanato nga sa iyang pagpakita ni ana mubuhat usab kita sa susama nga binuhatan nga atong hubuon usab ang atong mga bating kinaiya, atong hubuon ang atong bati nga panag-ingnan ngadto sa uban.
o kini ugani kini atong mabuhat, timaan ka na nga ang atong pagtuo mitubo, milambo, midako diha sa atong kinabuhi. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Palihog manindog. Puno sa paglaom o pagsalig, musangpit kita sa Dios, busa moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan, padayong mulambo o mahimong timailhan sa hustisya, sa gugma o sa kamatuuran dinhi sa kalibutan, magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga isip matuhuong katilingban, maningkamot kita nga mulipang ang atong kinabuhi sa pagtuo ug matag-adlaw pangitaon nato ang Dios diha sa atong mga kalisdanan ug mga pag-antos. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang kabanayan ilabi na ang atong mga anak mutubo sa pagpuyo diha sa grasya ug muhingkod ngadto sa pagkatawhan nga sama kang Kristo. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang pagtuo kay ilamang gihiusa ang ilang mga giantos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga hinigugma nga mitaliwan mag-ani sa mga bunga sa kalinaw ug kalipay dito sa Diyosnong gingharian. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Diyosab sa tagsa-tagsa na to kama kasing-kasing atong ipaabot ngadto sa atong Ginoo atong mga pag-ampo. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Langit nung Amahan, himo ang ukab ang among kasing-kasing sa imong pulong, aron sa kanunay magmabungahon kami. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawato donta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhununta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo. Ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo may nakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na din layaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Amayong matalo.
Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angoy ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatawo sa magayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon himugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ugbusa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa mong pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pain, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ini ngadto sa imong mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kinimao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kinimao ang kalis sa kong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon og pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang og mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami Dios sa gugma, upang Francisco ang Papa ni usyong bispo sa tanang mga pare. Inandomi osaw ang among mga isu nga namatay, malamong nga mabanhaw sila o ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan
sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kami tanan, himuwa kami ang ayan nga makaambig sa kinabuhi tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga olay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuma sa imong kabauton latas sa katigan. Uban kalina mo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga imayaon, pinagi ni Jesu Kristo imo anak. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri, at sa iyo, Diyos Amang, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Karon mag-ampo kita, samahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunubos. Oh,
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Mga igsoon, kini si Kristo, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas ni Kristo. Of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen.
magampo kita. O Diyos, among amahan, niining Santos ng Ekaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaunta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita. O Senyor Santo Ninyo, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manalapan. Nagapalapan kami kanimo. Ikaw ang patron sa subo. Nagadagob kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi ini mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sud-unga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tapangan. Agaka kami sa imong kinaatman, tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among una-una ngadto kanimo. Diha lamang kanimo, amo silang among itumong. Sa among mga pulong may tungod lamang kanimo sila mag-isko. Sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila, tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Ninyo. Hayati ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan na pagbuot-an mo, tungod kay mao imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, utog sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Señor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatulong sa among. Nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isigkatao, nga magdamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailikon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagho, pagdiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami nga makinaadmanon, dinha sa pagpanghukom, isug diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapausanon diha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Ninyo sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamupuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag namo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug magalagad kanimo dinhi sa yuta. Aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Señor Santo Ninyo sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Ninyo, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Ninyo, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Ninyo, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Ninyo, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Ninyo, tabangi kami. Kun ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Ninyo, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Ninyo, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Ninyo, tabangi kami. Kun kami masakit og ang among ulo og mga kamot dili na makabuhat og kami mag-inusara. Santo Ninyo, tabangi kami. Kun bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Ninyo, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang,
mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Mag-ampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat. O kadili gayud kami mohunong sa pagdayig kanimo. Himuha o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarug diha sa imong gugma. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan. Ug nangamuyo kami kanimo nga tan-aon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuha nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumong nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy. Ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasi. Kuhaadiri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, kamatiang amo mapag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdayig kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Karon natang isunod ang pagbendisyon sa mga imahe ug nining mga kahimanan sa atong pagtuo. Mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagadayag kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa among pagtuo, kining mga kahimanan sa debosyon, ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug baligdong nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo ug nga makapaymuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayog ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manduluwas diha sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Viva Pit Senior. Viva Pit Senior. Viva Senior Santo Niño. Viva Senior Santo Niño. Viva Pit Senior. Viva!